nga ang dalan nga atong ginasubay karon may tungod sa pulong sa Ginoo nga atong natun-an, diha gayon nagunting kang Ginoo Jesu Kristo. RAM Heavenly News Radio. Ako mao ang dalan o ang kamatuoran o ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kon pinagi kanako. Ang dalan paingon kang Kristo. Malipayong pagtan-aw sa atong mga subaybay o sa pagtan-aw niining atong pagpakita niining atong programa karon. May tungod niining atong pagtun-an sa balaang kasulatan nga mao ang pulong sa Ginoo. Karon makigsunan sa dili pa ta magtuon ang yon ta mo nga mag-ampo sa ta. Amahan ni balaan intak na karon kami nagaduol da kanimo. Ulagang espresyo nga din ang imong balaang espiritu day magiya kanamo samtang kami magtuon si mga pulong. Yata kanamo ang pagsabot ni ini pinagis pagiya nimo aron amo tagusa kanamo mahimong andam alang sa pagdawat ini imong mapulong karon nga among pagatun-an. Salamat kay ikaw gapasaylo sa musala sa Kristo manuas. Amen. Karon mga kaigsunan o mga kigalaan nya nasab kita magatuon na gyud sa pulong sa Ginoo. Ug daghan salamat kay kamo usab magapakiguban kanako o magahimo nga mag-ukap usab sa inyong balaang kasulatan diya sa inyong dapit nga din mo karong dapita. Karong makiksunan, ako nagpasalamat sa atong buhing adiyos nga siya po kita siya naghatag sa matagos sa kanato bisan pa kining atong ipuyan karon nga naas kalisdanan apan tagaan atong panahon nga kita magatuon sa pulong sa Ginoo. Karong makiksunan, ang atong pagatunaan karon may tungod sa ang dalan paingon kay Kristo. Makiksunan kining dalan paingon kay Kristo atong makita dinhi sa Juan 14 kapitulo 14 bersikulo 6. Makiksunan giingon sa dinhi si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kon pinaagi kanako. Kini nga teksto makiksunan pagkanindot kayo kay atong may bawaan nga si Kristo gayon mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Pagkanindot makiksunan nga kinino nga atong may bawaan nga ang dalan nga atong ginasubay karon may tungod sa pulong sa Ginoo nga atong natun-an diha gayon nagatuponting kang Ginoo Jesu Kristo. Si Kristo makiksunan mo pinakaimportante kanato kay siya usab naghatag kanato kamatuoran o naghatag usab og kinabuhi. Ang dalan paingon kang Kristo.